Ni Rebin tagay siya kamaskog siyang kalawasan upang siya mga ginikanan pamilya Senyor Santo tabangi kapiapi sa inyong mga kapa Senyor Santo niyo si Rebin na magbinutan siya siyang eskwela magpadayon siya Senyor Santo inanghan sa kanunayng panabang Diyos ni Espiritu Santo kining mga pag-ampo nga ni asay mong atubangan nangayo siya sa imong panabang ani asya uban siya ginikanan nagalag pasalamat siya Lord nga daghang pang birthday mabot tuig ni Rebin Senyor Santo ninyo. Layo sila sa mga disgrasya, palayo sila sa mga dautan nga niya sila sa inyo. Kinasing-kasing kini ilang mga pag-ampo na sa ilang pagsakay-sakay sa sakyanan ipalayo sa mga disgrasya, safety sila palakaw. Ania sila Senyor Santo ninyo ginahan sa kanunay. Diyos nga Espiritu Santo kining mga pag-ampo nga niya sa imong atubangan. Nga nangayo ni sa imong panabang kay ikaw man ang batang balaan Senyor Santo ninyo. Mahal nga inahan sa kanunay tabang itakiapi sa imong mga kapaaniya sila. Nagpasalamat sa iyang birthday ni Rebin upang siya iyang ginikanan. Viva Senyor, amahan namo nakas nga langit. Pagdaigon tangi mo ngalan umabot ka namong gingharian. Matuman ng imong pagbot ni siyuta mingon sa langit. Ang kalano na mo matagad law ihatag ka na mo karon adlaw gamit sa mga sala ingon nagapasaylo kami sa nakasalakan namo dilim kami tugyan sa panulay wala sa kami sa dapat Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sabay nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga siso. Santa Maria inahan ka sa Dios sigampo mo kami makasala karon sa oras sa kamatay. Himaya samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. Ingon sa sunugdan karon sa Viva, gihapon sa mga Big tugyan Senyor, happy birthday. Viva. Happy birthday to Rebin. Say salte. Ah,